Hantod nga naabot na si Kapitan o gikusay jud ang tanan. Apan di mo patuo ang ubang mga tao nangasuko kinog maayo. So, yan na. Kaya pa itong sa pamanmar amateur hour. Still lang. Voice ka man lagi yung cellphone lagi. Labang. Oh. Diri ka man laba ko Dari. sa imong video diha. Sige, bira. Nag-ilugay kami sa donisyon. Taas ang linya mura nag-porsesyon. Kaya nilang sulti wag yo'y pilion. Mapobre madato makadawat gihapon. Ani ana ang mga taga-barangay nanuol sa tao sa ilang mga balay. Gipangita nga dunay ipanghatag mga bogas kuno gikan sa gobyerno. Og nalipay gayud ang mga tao kay dunay makaon og di na mapasmo. Busa naglumba kami og panggawas bisan ang uban walay quarantine pass. Og sadikan kami kay nangabot diktos barangay hall nga perting gubota. Adunay naghila na asay nagyaw-yaw na ay nakatawa wa di ay sa lista. Mga purok leader nagsigin nagbagulbol kaysa mga tao walay ikatunol. Nagnilabayay na dito og bangko mga konsikal mauy na nga igo. Hantod nga naabot na si Kapitan o gikusay jud ang tanan. Apan di mo patuo ang ubang mga tao nangasuko kinog maayo. Ni patunga ang DSWD gitambagan ang tao nga dili ni perme. Na timing lang nga dunay kakulian. Apan ni pasalig makadawat jud ang tanan. Apan ang tao dili mo patuo nangita sa ayuda gikan sa gobyerno. Busa na suko na gyud si Kapitan ug gikasab-an niya ang tanan. Hantod nga naabot na si Kapitan ug gihusay jud ang tanan. Apan di mo patuo ang ubang mga tao nangasuko ginog maayo. Si Kapitan wa nakaagwanta nanawag nagpulis kay magpa-back up siya. Kay ang mga tao dili na mapugngan tungod sa kasuko mura nagisilaban. Si Kapitan labi kang gikuyawan kaysa mga tao siya nagidutan. Busa gibiyaan niya ang barangay ug ni pauli ngadto sa COVID-19 nga gikan sa China. Wala tingnan. Okay.